Naan sa mga pare, kulis mo at magnaong. Guba ng sapatos pare. Yeah. Pan-duty pare. Tuig yun siya pare bay. Ang palit na ko ni pare. 650. Stagom. Okay. Yeah. Oh. Ang soul ani pare nga guba na gid siya. Ate kanina ko madimo lagi. Sudan na advance pare. Namugot akong dagoy pare. Magot eh. Kulis mo at kayo. Yung mangisi pare ako dito gutong pampatubong advertise ba. Kat. Pero minasan no, ni palit na kong sapatos minasan. Naara minasan. Uy, pugian na pare, uy. Pang uniform minasan ba? So minasan, mao ni yung akong pagpalit ka kanina. Ako ipakita. Pare, dili taman. Yung team. May pare, dili. Kaya suro pare no? Medyo ng taas-taas no? Pare. Iyan yung magsulok buwan pare. 9 food. Kaya na siguro 9. Tingin ka pare. Ayos na. So narat yung palit minasan. Size 9. Kami. Ayos na eh. Pang duty minasan bang iba na patos. Salamat din minasan. Balik tas balay. So mo to minasan no, kanilang gipalit kay moro pud siyang murag barato-barato kay dahag mga mahal lagi niya. So karon testingan ako minasan no, makabot ba nig 2 years ni? Testingan ta nig ba makabot nig 2 years kay ni surinder mang Nike total okay man pud ni. So first na kong palit minasan no, o personal akong sapatos diri o isa pa di man siya panglakaw pero mas bunog ni siya kay ang ginagamit ko minsan crooks sa manggod kay aron dali lang kitang galon ba magbike pa dili ububo dili kay magtanggal ba niya. So kani siya minsan ang bunog jud kayo. So testingan ako minsan og ni siya taman mo survive ba ni minsan hantud mahuman ang akong kontrata diri. So 2 years na lang ang nabili namo diri. Salamat kayo minasan.